Maayong buntag, Pilipinas. Welcome sa atong programa. Ye were sealed with the Holy Spirit of promise. Mga higala, ni Anasab ang inyong higala si Brother Abraham Hulab from Maranding, Lala, Lanao del Norte, Philippines. Sa imong kinabuhi, ikaw nagamamita, maangkon ba ang kalinaw nga dili mulubat? Ang kalibutan way laing gidalit, kaguol ug kapakyasan lang. Hatagig higayon si Jesus karon nga modumalang sa kinabuhi mo. Siya lamang ang nasayod sa gihandom sa kalag mo, sa kasing-kasing mo si Jesus ang lagig higayon. Butang nga makaiibog sa mga pananaw, malamay lamang tutuki siya nga nagtubos kanimo sa krus. Ulong niya itisok sa dugan, maangkon mo kinabuhing wayut lanan. Hatagig higayon si Jesus karon nga modumala sa kinabuhi mo. Siya lamang ang nasayod sa gihandom sa kalag mo, sa kasing-kasing mo si Jesus ang lagig higayon. Sa kasing-kasing mo, sa kasing-kasing mo, sa kinabuhi mo, si Jesus hatagig higayon. Pag-ampo ta, amahan na mula itnon, salamat Ginoo ni kabuntagon. Daghang salamat Ginoo sa lain na sab adlaw nga imong gihatag kanamo Ginoo. Salamat sa maikulugon nga imong gipaabot kanamo. Salamat ni adlaw nga makapadayon sa ta Ginoo sugpulo. Pagpaabot ngadto sa tanang katawhan Ginoo. Mahan kining programaha padayon kag panalangin. Bisan pa kanako, padayon kag panalangin kanako Ginoo, kadto grasya nga makapadayon Ginoo nga sa pagpaabot pinaagi ni mao nga programa Ye were sealed with the Holy Spirit of promise. Ako nagampo Lord, panalangini ang tanan nga makakita ng programa ha, ng ilang hatagan o panahon sa pagpaminaw, pagsunod
aron ila masabtan ang imong pagkamanluluwas, imong masabtan ang imong gibuhat dito sa krus sa Kalbaryo Ginoo. Paday kag panalangin bisan pa sa among nasod, nga among nasod among mga pamunuan na namahala sa among nasod na makabantay sila Ginoo sa trabaho sa Yawa, labi na ang among presidente si Duterte ug ngadto sa mga senador, congressman, mga gobernador, ngadto sa pinakaubos, mga mayor, kabantay sila Ginoo. Nga mapugngan kining limbong si Yawa Ginoo. Nilaygon kamahan, orasa, paday kag panalangin, bisan pa sa tanan nga nagwali Ginoo, may tungod sa kaluwasan. Ikaw Ginoo maghatag kanilang usog, kadasig sa pagpadayon, sa pagmantala sa imong pulong Ginoo. O bisan pa sa Iglesias Maranding, Bible Baptist Maranding, padayon kag panalangin, bisan pa sa imong alagad, Pastor Pubi. Padayon kag panalangin, bisan pa sa mga buluhaton Ginoo. Imong pamilya, mag-aamping ka, mag-protection ka Ginoo, ug magatagbo sad ka sa mga pinag. Nalaygon kamahan orasa, gamitan ni alang sa imong kamayaan. Nga dahang kalag, makakaplag, kaluwasan Ginoo. O pangayoon na ko karon ang kadaugan, sidunggi imong ngalan, kabuntagon sa ngalan ni Jesus. Amen. Gala, salamat no nga makapadayon ta kagahapon wala ta kay medyo dunay gamay ta nga gi asikaso may tungod sa atong hanap buhay. Una gala ni kabuntagon tuniaging Merkulis atong gisgutan atong mensahe the three aspect of Christ's work on the cross. Matulog aspekto nga si Ginoong Kristo nga gibuhat dito sa cross no. Tulok aspekto ang ayan atong gutan. Ana nga ato ipadayon higala kay wala man ni mahuman atong niaging Merkulis. The three aspects of Christ's work on the cross. Christ's death on the cross was designed with three basic purposes in mind. Number one, reconciliation. Unay gala ato na nisgutan ang reconciliation. Karon atong pagisgutan gitawag og redemption. Redemption. Mao na nga higala salamat ta nga na ay Biblia nga nagapanghimatuod kanato may tungod kang Ginoong Kristo, kang Ginoong Kristo. Mao na higala sultihan ta ka. Anindot kayo ang mensahe nato sa awit kadaghan balik-balik kay. Nga si Jesus hatagi higayon. Higala hatagi higayon si Jesus. Nasa unsang paagi ni mo hatagan higayon. Sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Nga kung dunay magwali, maghisgot sa ngalan ni Ginoong Jesus, imong hatagan og higayon. E sagad karon higala ang gitagaan higayon sa mga tao. Kanang butang mga patalan-aw nining kalibutan nga dili mapuslanon alang sa kinabuhi sa tao. Makakita tag mga nindot nga mga kanta sa social media or mga joke-joke. Mas taas pa ang imong panahon sa pagtan-aw sa mga kalibutanon nga kalihukan. Pero kining sa bulaton sa Ginoo nga mo'y naghatag kanimo og katin-awan, mo'y muhatag kanimo og kasiguruhan sa imong kalag, kaluwasan sa imong kalag, dili nimo hatagan og gayon. Mao na higala lahi ni gyud karong panahon na higala. Perti ni gyud ang pagpangilad si Yawa. Daghan kay gibuhat ang Yawa aron ang tawo mailad, malingla
nga di na maghatag, di na magtagad, di na maghatag og panahon sa Dios. Sagad hatagan og panahon ang kalibutan nga walay laing idalit kung dili kapakyasan. Walay gala igsoon sultihan ta ka. Kung dili ka magtagad kang Kristo Jesus, di ka magtagad sa gibuhat sa Dios dito sa cross. Mahitabo higala, maabot ang imong kinabuhi, maabot ang imong kamatayon. Manayon nga, miserably ang imong kinabuhi. Way kapuslanan ang imong kinabuhi. Kung dili ka magtagad. Hinumdumi higala, sultihan ta ka. Kaning kinabuhi nato dinhi sa kalibutan. Managi kaingon ko nga, atong kinabuhi diri lumalabay lang ta. Ya kung dili ka kakita sa tinuod nimong kahimtang, sa tinuod nimong kinabuhi, ang imong giapas kanunay mao ang imuhang kalibutanon nga paminsar, kalibutanon nga mga tinguha nining kalibutana. Ug di na ka magtinguha, wa ka magtinguha sa Dios nun. Ang imong gitinguha ang yutan-on nga mga butang, ug wa na ka magtinguha sa langit nun nga mga butang. Mo na gala kung naghangyo nimo kung kita nimo ni nga mensahe programa hatagig higayon. Daghan kaayo magwali karon higala. Nagwali sa kadalanan, street preaching ministry, nagsulti mahitungod sa pulong sa Dios sa kalenlain nga pamaagi, magbisita, mag-Bible study nga naghatag kasiguruhan sa imong kinabuhi. Anak kong hangyo ni Migala, hatagig higayon, nga saan ang paagi imong gitagaan ug higayon ang Dios, nanumbaling ka sa Dios. Kay daghan karong mga presentante sa Dios nga nagwali sa kaluwasan sa kalag sa tao. Mao na higala ni kabuntagon mag-adto ta sa ato nga mensahe ining kabuntagon atong giskutan ang redemption tuniagi reconciliation karon redemption. Mark chapter 10 verse 45. Marcos 10:45. Ingin diri kay ang anak sa tao mianhi dili aron pag-aalagaron kundi sa pag-alagad o sa paghatag sa iyang kagalingon nga lukat alang sa daghan. So ibut pasabot kinsa kay ang anak sa tao mao ni si Ginoong Kristo. Dios siya, man ginang ingon sa Dios nagpakatao. Si man ni Dios nga nagpakatao ni anhi sa kalibutan, wala siya moanhi aron siya pag-aalagaron kundi ni anhi siya aron sa pag-alagad, aron sa paglukat, sa paghalad, pag-alagad ug sa paghatag sa iyahang kagalingon, paghatag sa iyang kagalingon ingon nga lukat. So ato makita nga dunay Dios klaro kaayo nga mihalad siyang kagalingon, iyang gihatag iyang kagalingon dinhi sa kalibutan ingon nga lukat. Lukat sa atong kinabuhi alang sa daghan. So, higala, ang Biblia, klaro kaayo higala
ang pagpasabot sa Biblia. Wa gyud lipod-lipod ang Biblia sa pagpasabot sa tao nga ang Dios, ang tumong ang Dios ni anhi sa kalibutan, naghatag siyang kaugalingon, dili ingon nga alagaron kundi siya nag-alagad, ingon nga lukat gihalad niya ang iyang kaugalingon dito sa cross, ingon nga lukat sa atong kinabuhi. Well, salamat data ni Sister Joy. Sister Joy, salamat. Yung pagtanaw, God bless you. Dalay good ngalan sa Diyos. Manango, salamat ta ni Kabuntagon. O padayon ta. Lukat. So kung imong tagaan o pagtagad, anong lukat? Gilukat man. Kay ang kahintang sa tao, higala, tanang tao nga nagpuyo nining kalibutan, na ilalom sa sala. Na ilalom sa sala, kandidato sa pagka-imperno. Sa pagkatinuod lang sultihan ta kahigala. Wala na'y himuon, wala na'y angayan nga himuon ang tao para ma-imperno. Kay kandidato na ang tao sa pagka-impyerno. Tungod lang sa sala nga panulundon, katong gihimo ni Ginoo ni pagkapakyas ni Adan dito sa garden sa Eden. Dito gyud nahulog ang tao. Mao nang kanhi, duol pa kaayo ang relasyon sa Dios ug sa tao. Apan tungod lang sa sala nga nahimo ni Adan, napakyas siya, katungod kay nalinglas siya, gilinglas siya ni Lucifer, ay ginamit ang yawa, serpenti. Hantod na ilad sila, dito nahulog ang tao sa sala. Unang nagbabag ang sala sa Diyos, sala ug tao. Diyos, sala ug tao, manang sala nagbabag. Manang kay sala, manang ingon ang Roma 6:23, kay ang suhol gikan sa sala mao ang kamatayon. Mao na nga suhol, man for the wages of sin is death. Adunay kamatayon, so mahitabo sa tanang tao. Adunay kamatayon, umot pasabot, magbayad siya, magtungod sa sala, pagabayran sa tao ang sala nga nahimo ngadto sa Dios. Mao nang higala, nakita sa Dios nga ang tao walay mahimo sa iyahang kaugalingon aron pagabayran niya ang iyang sala, aron siya dili maimperno. Nakita sa Dios nga walay mahimo ang tao, mao nang siya ni anhi iyang gipadala ang iyang bugtong anak, bugtong paggading anak gipadala nga sa kalibutan. Mao nang ingon dire, kay ang anak sa taong mianhi dili aron pag-alagaran kundi sa pag-alagad ug sa paghatag sa iyahang kinabuhi nga lukat alang sa daghan. Manang klaro kay ang Biblia higala. Mao na higala, nangalagad ka sa Ginoo, nangalagad ka sa imong relihiyon. Unya hantod karon wa pa ka makasiguro sa langit man mamatay. Hantod karon di wala maglibog pa ka, magbagulbol pa ka, magbiay-biay pa ka sa mga tao nga niangkon sa kaluwasan. Pero kung buot hunonaon, magwawali ka, hinimba ka, sipit-sipit ng Biblia, anya wa ka makasiguro. Dili ba klaro kaayo ang Biblia? Nga niyan ni si Kristo, gihatag ang kaugalingon, ingon lukat, mo nang gilukat, katong gibuhat niya dito sa krus higala, mo to'y lukat to sa sala, sa tanang tao, sa tibuok kalibutan, pero, kondisyonal.
naay kondisyon. Sa may kondisyon nga igo lang ka mutuo o musalig. Mo nang gipangayo sa Ginoo sa imong higala nga ikaw mutuo o musalig gid niya kang Kristo Jesus. Manang klaro kaay gibalik-balik ang Juan 3:16 kay gigugma gayud sa Dios ang kalibutan tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang musalig tanan nga musalig kanya dili malaglag tanang musalig. Siligan mo po sa pagsalig gala sultihan ta kanang salig. Mura ka ng bangko bitaw nga usa ka bangko nga imong gilingkuran nga ang imong pagsalig nga ang kanang bangko nga dili na malusno iglingkod nimo. Na problema lagi higala. Kanang pagkakulang sa pagsalig sa tao. Mura kag nagsakay ba nagpasan kag isa ka sako. Nagpasan kag isa ka sako nga humay bugas. Nisakay tuod ka sa sakyanan kay aron di ka kapuyan, gipasan gyapon nimo. Mo na nitabo sa mga tao nga wala masayod, walay pagtuo sa Dios. Nangalagad sila kay akunuhay, nangalagad apan ang mahitungod sa kaluwasan sila gyapoy gabuhat. Ang ilang hunahuna nga mga lagad magbuhat sa bulaton sa Ginoo, maghimo sa bulaton sa Ginoo aron maluwas. O na higala bugat manantod karon wa gihapon kasiguro sa langit human sa kamatayon. Hantod karon wa gihapon makasiguro nga luwas ba siya og dili. Ang rason wa pa nasayod, wala pay hukom. Ba man tubag sa mga walay pagtuo. Wala pay hukom brad. Wa pa maghukom ang Ginoo. Ginoo ray nasayod. Higala mo kanay hinultihan sa katawo nga walay pagtuo, walay pagsalig sa Dios. Bao kana ang resulta. Nga klaro kaayo ang Biblia higala nagsulti nga dunay Dios nga mianhi nga mihatag sa iyahang kaugalingon ingon nga lukat sa atong kalag. Lukat managingon nga ang kaluwasan, maghisgot ang kaluwasan higala. Ang kaluwasan gihatag walay bayad. Nganong gihatag man? Kay dunay nagbuhat naanay naghimo mahitungod sa kaluwasan sa imong kalag. Ang gipangayo sa Ginoo higala nga imong sangtuan og saligan. Aha may lisod, aha may sayon. Ikaw pabuhaton o igo na lang ka mo tuo. Sa imong paminaw, lisod ang pagtuo no. Ingon tuora luwas na. Igo ra mo tuo luwas na. Patay ang pagtuo walay buhat. Mamugunay sagad sa mga walay pagtuo. Kaya naamang po ng bersikulo pero wala sila kebalo kanang Santiago. Wala sila kebalo nga ang buoy unsay buot ipasabot. Una, imo magunta kini sa Biblia magun. Imo magun ng tan-awon kung kinsay gasulti o kinsay gisultihan o kinsay unsay buot ipasabot sa iyang gisulti. Now, mogamit ka anang bersikulo Santiago, patay pagtuo walay buhat. Kung dili ka luwas, di jud ka kasabot nga na. Kaya ang resulta na, maningkamot jud ka. Pero una, sultihan ta ka, ang gasultihan na luwas na silang James Santiago, ang iyang gisultihan, gisdasig niya makristuhanon, nga pabuhaton, patuhon. Yang gisgutan ana, mahitungod sa pagkaon, doon nakaigsuon, nagkaon, gigutom, wala siya gikaon, yan iduol nimo, nagingnan nimo, ala sige, lakaw, pagsalig na to sa Diyos, niya nakay ikahatag, nakay katunol, wa nimo tagay, makaluwas ba niya, nabot pasabot. Di lawa to kanang iyang gisulti di sa Santiago, wala na nagbot pasabot sa kaluwasan.
kay mga luwas na to sila. Wa higala. Dako kayong question sa imong kagalingon nga nangalagad ka kasipit-sipit kag Biblia gani nag-Bible study ka apan ikaw mismo wala pa makasiguro sa langit man mamatay, wa pa ka makasiguro kung saan man nimo pagsulti sa imong gisultihan nga ikaw mismo wala man kasiguro. Wala ako tambag ni mahigala kung anak na ka sa Diyos, nakadawat na ka kang Kristo. Adto jud ka mangita sa nagwali sa kaluwasan. Kaya kung adto ka muwali sa dili luwas, ang imong gamang naibaw-an sa kaluwasan, mawala ang imong kaganuhan nga naman. Hulhugan man ka nga, ay wala pa kay trabaho sa yawa, sultihan ta ka, baliktad ang yawa. Kaya ang paagi si Ginoo karon nga daghang maluwas. Ang yawa po, nang lingla po sa tao, nga wala pa'y naluwas. Wala pa'y kaluwasan, oy. Kabantay kasi buhat sa yawa dito sa Garden sa Eden. Ingon si Jesus Christ, ingon ang Diyos, Adan, dili ka magkaon kaning kaning kahoy nga naa sa tiliwala sa tanaman. Kay kung mukaon kini sa adlaw mukaon ka niini, mamatay ka gayud. So ayaw pagkaon, ayaw paghikap, kay mamatay ka. So unsay gibuhat si Hawa? Ay, una man niya gitintal ang si Adan si iba man. Ay, di iba. Giingnan day mo sa Dios nga di mo pakaunon ana. Ingon si iba, kay ingon ma ang Ginoo nga mamatay mi. Sige kwan si Hawa. Ay, dili mo mamatay. Tanaw, baliktaron si Hawa. Bantay ka trabaho karon si Hawa. Kaning pandemic, kaning coronavirus, trabaho man na si Hawa. Sa tinuod lang, trabaho na sa yawa. Bakit ako nag-ampo ko nga ang among gobyerno din sa Pilipinas, hindi lang, may mo lang tibo kalibutan, kabantay sa trabaho sa yawa. Binaliktad na, tanawa lang ibuhato. Concern kuno sila sa lawas sa tao, pero ang tuyo na ilang patyon ang tao. Maayo kuno ang ana dahan kayo vaccine na salamat ta nga si Attorney Gadon, si Rapi Tulfo nakabantay na. Si Congressman Marcolita, so daghan na nakabantay. Daghan na nakabantay sa trabaho sa yawa. Tanaw concern ko na sa yawa about sa health. Pero giyang tiurok atong negosyo, atong panginabuhian. Ang tao karon di naman numbaling sa pulong sa Dios. Tuan na naglantaw na sa mga kalibutanon. Wala na'y panahon. Mao na higala sultihan ta ka, baliktad ang trabaho sa yawa. Karon na anay nangaluwas, napoy trabaho sa yawa, wala pa naluwas, wala pa hukom. Tanawa ang trabaho sa yawa. Nakabantay mo atong dato og pobre, si Lazaro og katong dato, namatay ang sa buhi pa ang dato, si Lazaro nangayo og pagkaon sa dato. Matugtag mga mumhon na, bisag mumhon na lang. Atong short istorya. Ato niabot ang panahon na matay ang dato. Pagkasunod, panahon na po namatay ang pobre. Nakita sila dito. Ingon din dato, Amang Abraham, paniara gud si Lazaro dire kay akong hangyo nga ipatunod iyang kamot sa akong dila, may nila makatagamtam ko og kanang kabugnaw. Kay nitabo manggod katong dato nagisguto siya nga dili luwas kato usa ka pobre nga luwas. Nitabo pagkamatay nilang duha, ang dato tuwa dito sa Hades, kanang temporary ba nga kalayo. Kanang kalayo na kudir ka ginagamit mga temporary kay ang final nga kalayo god kanang lake of fire kanang giingon sa Pinadayag chapter 20 verse 14 si Candid. Ang grabe man na siyang kalayo god nga kadilaab kalayo blue ba kanang kabantay nga acetilin nga moy mo tunaw sa kwan inana kapila ga kilo-kilo.
Pero katong giingon nga si Dato naa sa kuan, tawag to siya sa kuan nga hadis temporary. So natagamtaman niya ang kainit. Matinihanyo siya ka Abraham. Puringon si Abraham, dili ka na mahimo kay walay makaanha nga gikan diri padung di si muha, wala po'y makaari diri gikan si muha. Kay do naman ko'y bungaw nga nag-ali nga nagkuan naggahong ba nga walay katapusan nga mahulog ang tao kung manang way makatabok. Tubot pa sabot way makatabok sa imperno padlong sa langit. So natabo na niyo siya. Wa siya tugti. Naningon siya, amahang Abraham, kung mahimo pabalikan na si Lazaro dito sa mua. Kay na ako'y mga 5 ka igsuon dito. Kadili ko gusto nga maanhi siya sa akong dapit. So ato masabtan kala concern tong namatay. Nga iyang igsuon to sa kalibutan nga padtuon pabalikon aron sila motuo. Karon sa gisulti na Abraham, siya nga dili na kana mahimo. Tuana dito si Moises. Kung dili sila maminaw kang Moises, wala sila. So lahi diri sa kalibutan. Kung ang tao mamatay, una pa mangayo pangaliupo ang buhi kaysa namatay. Iyala marag i-slide lang nato para di kay halata. Pero tinuod biyan ni. Kung masuko ka higala tinuod biyan ni. Tinuod ni higala. Baliktad. So mao ni nagpakiluoy hinuon ang namatay kay anak kasinati ang namatay. Wanang kasagad sa tao karon. Wala pa naluwas oy. Wa pay gikan na wa pay ni ato sa impierno di balik kay minay impierno. Nga na impierno siya. Wa pay gikan sa langit ug ni balik insa nga nalangit na siya. Tumanay tinubagan sa mga tao nga wala makasiguro sa langit man mamatay. Manay tinubagan sa sakataw nga wala masayod sa iyang gisipit-sipit nga Biblia. Basa kay basa lang, kiglantugi pa. Mao ka na may tabo. Klaro kay higala nga dunay Dios nga mianhi sa kalibutan aron ingon nga lukat ni hatag sa iyang kagalingon para paglukat sa atong mga sala. Mao ka na higala. Baliktad. Mao na higala. Klaro kayo. Galacia, Kapitulo 4, versikulo 4. Apan, sa pag-abot sa hingpit sa panahon, sa sakto na panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak nga nataw sa usa ka babay, nataw sa ilalom sa kasuguan. Cinco, ang aron pagtubson niya sila nga anaa sa ilalom sa kasuguan aron makadawat kita sa pagkat sinagop nga mga anak. 6, og tungod kay mga anak kamo ang Dios nagpadala sa Espiritu sa iyang anak nganha sa atong mga kasing-kasing nga nanggi laba aba amahan. Mana atong programa, ye were sealed with that Holy Spirit of promise. Mana ang tinuod midawat kang Kristo na himong anak sa Dios. Gisilyuhan sa balaan nga espiritu ato'y ipadayon sa size. Og tungod kay mga anak kamo, tungod kay mga anak kamo, ang Dios nagpadala sa espiritu sa iyang anak.
Kano sa aba mahimong anak ang tao? Ano pong tanang, kano sa aba mahimong anak ang tao? So doon ako'y usa ka magwawali nga lain siya og tinuan. Ako sa ngingnan. Mangutana ko niya, ang tanang tao anak ba sa Dios? Siya, oo, anak. Kumao ba? Pero ingon ang Biblia usara man ang anak, Juan 3:16, asa man nimo gikuha kana nga bersikulo nga ang tanang tao anak sa Dios. Kung balik ta sa Biblia, ang tao binuhat lang sa Dios. Gikan sa abog, giomol, gitayhupan og nahimong tao. Nahimong kalag nga may kinabuhi. Kung nabasa ta sa Biblia, Juan 3:16, usara ang anak sa Dios, bugtong anak sa Dios. Ba nagtana siya, matong naglisod siya. Ba ni gala sultihan ta ka. Kanus aba nahimong anak sa tao, anahimong anak ang tao sa Dios. Sa dihang ikaw mituo ug misalig, sa dihang ikaw nakadungog sa pulong sa Dios nga naghatag kaluwasan sa imong kalag, kanang ibasa sa Episo 1:13, sa diha nakadungog ka sa tinuod nga mensahe sa Dios, sa diha nga nakadungog ka, naghatag kaluwasan sa imong kalag, imo sa gituan, hatod gisilyuhan ka sa balang espiritu, hantod dito po i-connect na si sa Juan 1:12, nahimo kang anak sa Dios nga apan sa kadaghanan nga mito misali kaniya sa kadaghanan kanila naghatag siya og kagahom sa pagkahimong anak sa Dios. Anak sa Dios, klaro kay diri og tungod atong basa sa Galacia kapitulo 4 bersikulo 6. Tungod kay mga anak kamo, ang Dios nagpadala sa espiritu sa iyang anak nganha kaninyo. Anak ang tanan mituo musalig sa Dios, mikunsa dayon gisilyuhan ka sa balaan nga espiritu, ang Episo 1:13. Kani atong labayng panahon gisgutan nato ang the work ang trabaho sa balang Espiritu Santo. Dawa ito nato matiwas ato gyapon tiwason ang buhat, no? Mo na higala ang tinuod anak sa Dios og tungod kay mga anak kamo, ang Dios nagpadala sa espiritu sa iyang anak nganha sa atong mga kasing-kasing. Now, may siguta sa anak. Kadiyang ang tao mituog dawat ng Kristo na imong anak sa Dios, Juan 1:12. Mao na ingon Juan 10:28, ako naghatag kanila og kinabuhing dayon, ug sila dili na gayud malaglag. Walay si bisan kinsa nga makaagaw kanila gikan sa akong makamot. Ato pa, nahimo na kang anak sa Dios. Ambot pasabot higala. Ini kamatay sa anak, kung tanak ko, asa man padulong siya. Adto sa impierno o adto sa langit. Di simpre, ang imong amahan mo ang Dios. Ikaw anak sa Dios, nahimo kang anak tungod kay imong gidawat si Kristo. Kaya itong balang espiritu ni Jesus Christ, ikunsad nimo. Mahitabo ba nga maimpierno pang tao? Dili na higala. Dili na maimpierno. Mo nang dunay kasiguruhan, ang tao mituog midawat kang Kristo, sure gid siya, makasiguro gid siya sa langit human mamatay. Na kung ikaw wala makasiguro, questionable ang imong kinabuhi. Manhigala kung nakadungog ka ning mensahe, usa ka magwali, usa ka dala sa pulong sa Dios, pero wa ka kasiguro sa langit, wa ka kasiguro kung balik sa Dios makauban ka. Mo nagikaingon ko, wala ni giminsay aron pagtandog sa imong garbo. Gibuhat ng mensahe, ipadala ng mensahe sa Dios nga kanimo aron ikaw magpaubos imong garbo ug imong tuhuan ug dawaton mas Kristo, aron ka makabaton sa pagkaanak sa Dios, aron ka makaangkon kinabuhing walay katapusan. Inig kamatay sa imong lawas, kung maabtan ta sa Dios, nigbalik niya higala, dili ta maagig lawas ng kamatayan, automatic ilisan taglawas nga dili badunot.
Baratag ng luno ba kanang barag kan bitin bitan ng luno, mabilin ang lawas, ang panit. Nakita higala inigkuha sa Ginoo katong nakaangkon sa kaluwasan. Isa lang ka pamilok. Excuse. Isa lang ka pamilok higala. Ilisan tong lawas nga dili madunot. Mana usa ka sugdan tagagala. Usa sa gipangay nako sa Ginoo nga maabtan ko ini rapture balik niya. Sa ko sa ngandoy niya na nga makaabot pa ko pag rapture, pag put up kay kuwaon man sa Dios ang iyahang mga niluwas dinhi sa kalibutan kadto na may saktong panahon nga mokuha sa higala kining mga butang nato dining kalibutan na maningon ato ning biyaan og adtuon nato ang lugar kaning pinianan nato diri nga kuan temporary dunay pinianan dito ang Dios nga nindot kaayo puros bulawan wala nay paghilag walay kaguol wala nay kasakit manahigala sultihan ka ipaubos ang imong kagalingon ayaw pataas imong garbo kaya makahulog nimo higala ang imong garbo manang siguro gyud higala ang tinuod nga bidawat sa Dios kay ana ra magod kay kita makasala man mga itagpasaylo sa Ginoo o bitaw na inig human ako mensahe padawaton una pa atong hinuklugan dawaton nato kita makasala manang naagi pagpadawat manang kanus aba mahimong anak ang tao ngadto sa Dios sagay ikaw mutuo og misalig kaniya mao ka nahigala nindot kaayo ang programa sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nindot kaayo. Tito 2:14 nga mihatag sa iyang kaugalingon tanawa ha nga bihatag sa iyang kaugalingon tungod kanato aron kita matubos gikan sa bug-os nga pagkamasupilon og pagkaputli alang sa iyang kaugalingon sa usa ka katawhan nga maiya gayud nga makugi sa mga maayong buhat higala nindot kaayo ang programa sa Dios redemption mo na higala undang na imong diskarte nga mulahutay ta aron maluwas undang na imong diskarte undang na undangin na nang imuhang diskarte nga maningkamot ka kay aron maluwas dawata sa Ginoong Kristo aron ka maluwas aron ka makaangkon sa kinabuhing walay katapusan mao na higala sultihan ta ka wala bot pasabot higala nga bubalhin ka sa imong relihiyon kung magisgot ganitag kaluwasan wala na abot pasabot higala nga pabalhinon ka sa imong relihiyon ug moani ka sa imong relihiyon aron ka maluwas dili na mo ibot pasabot higala wa ta magisgot og relihiyon dinhi ang atong gisgutan ang kaluwasan kapila na kong ibalik-balik higala nga ang pag-anhin ni Kristo dili relihiyon ang iyahang pagitaon tagaan tagag sampol higala doon na isa ka tao na nagdahom siya nga ang pagpamimbro sa relihiyon mooy makaluwas niya mao po'y naabtan niya siyang utok ba ya hantod ang panahon niya siyempre ang tao mamatay man yun kini istorya ni pero tagain ni og pagtulunan higala abot sa panahon namatay siya hantod pag-abot dito sa langit at
tubang na kay nanay hukom. Tubang na sa Dios. Tanan gipagtawag sa Ginoo. Ang tawa ang Ginoo, yang gipang tawagon sa Ginoo katong paralanit. Wa man gi pagita ang Ginoo nga reliyon. Bisag usang reliyon na wala gyud. Nakita na lang niya to nung klase nga reliyon nga nakita nga tuwa na impierno. Yang nuna unsa widay? Unsa ka reliyon ng balangit no? Nga halos tamang isugutan sa Ginoo nga mga reliyon tuwa man sa impierno. Karon kay yang nasabtan dili man di ang relihiyon gipangita sa Ginoo. Ang gipangita sa Ginoo katong dunay Kristo. Ang gipangita sa Ginoo katong dunay Kristo. Wa nay gala sultihan ta ka. Dili relihiyon ang pangitaon sa Dios igabot sa panahon, kundi katong dunay Kristo. Galacia 3. Kadtong naay Kristo higala. 18. Mao kanay bot pasabot. Magkinahanglan ng tao mutuo ug modawat kang Kristo Jesus. Okay. Galacia 3:13. Si Kristo mitubos kanato gikan sa panunglo sa kasuguan kay gitudlo siya tungod kanato kay nasulat na gipanunglo kadtong tanan nga gibitay sa usa ka kahoy. 14. Aron ang panahon ang panalangin ni Abraham makahatag makadangat sa ibabaw sa mga hintil diha kang Kristo Jesus aron makadawat kita sa saad sa Espiritu Santo pinaagi sa pagtubos. Mo higala klaro kayo nahurot naman ato oras no nindot kay ito mensahe karong oras sa higala hangyo unta ka. Ayaw usiki ang panahon. Usa lang, pipila lang ka pan imong himuon. Una, angko na lang ikaw sa kasala. Paubos imong kaugalingon. Ikaduha, tuoy siya na pagkamatay sa krus, bayad si imong sala. Ikatulo, dawata siya. Pasudla siya sulod sa imong kasing-kasing, ingon nga manluluwas sa imong kalag. Gala karora sa dawatan. Imo nga siya manluluwas. Karon maghimo ko nga pag-ampo. Sunod na ko. Ginoong Hesus, akong angkonon nga ako usa ka makasasala. Ug ako nagkinahanglan sa imong pasaylo. Ginoong Hesus, pasaylo ako. Ugasi ko si imong hamili nga dugo ato imong giula dito sa krus. Ginoong Hesus, tuhuan ko ikaw. Taligan ko ikaw nga nagpakamatay ka sa krus bayad sa kasala. Ginoong Hesus, karong orasa akong ablihan akong kasing pasudlon ikaw ug himong ikaw maluluwas sa akong kalag. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ay hapit na siya mo balik. Higala, ingon anak lang ang paagi sa Diyos. Ikaw, tuo, masalig niya. Karon, kung imong gidawat si Ginoong Hesus, nahimo na kag anak sa Diyos. Nahimo na kang anak sa Diyos. Ang Espiritu, ang balaan ng Espiritu sa Diyos, ni Jesus Christ, mikonsad sa imong kasing-kasing o ikaw, gisilyuhan sa balaan ng Espiritu Santo. Yea, we are sealed
with that Holy Spirit of promise. Isilyuhan ka sa Balang Espiritu sa saan. Karon adlawan nahimo na kang anak sa Dios. Itagaan na ka og kinabuhing walay katapusan. Juan 10:28. Mao kana higala ang buot ipasabot. Nagsaad ang Ginoo nga mo balik siya, musidlak sa silangan ng kasiban. Tigo mo niyata ng mga matarong, pagbanhawon ang tuwa sa lubong. Upang buhay paglayo sa kitaan, sa pagtagpo sa Ginoo Jesus, pagkatahong malanong gisting puti, na magpuyong sa himaya. Ang binibig sa iyong iyang nagpuwasigo, dito sa iyang uloy na siyang sugat, sa ngatan ng kabala, dito sa iyang ang Ginoo nag-ingon nga mo balik siya, aron sa pagtigom sa mga balaan. Sa usa ka pagpilok mo hialidan, sigon suy sa kasulatan. Upang buhay paglayo sa kitaan, sa pagtagpo sa Ginoo Jesus, pagkatahong malanong gisting puti, na magpuyong sa himaya. Ang binibig sa iyang nagpuwasigo, dito sa iyang uloy na siyang sugat, sa ngatan ng kabala, dito sa iyang gihaya. Matuod mga tagna atong nakita, ug wala nila inyang paanhiun. Sa mga Isaak mitagbo kang Rebecca, inguni ni ang kahintang ta. Ug ang buhay paglayo sa kitaan, sa pagtagpo sa Ginoo Jesus, pagkatahong malanong gisting puti, na magpuyong sa himaya. Ang binibig sa iyang nagpuwasigo, dito sa iyang uloy na siyang sugat, sa ngatan ng kabala, dito sa iyang gihaya. Sama sa kawatan ang pag-anhiniya, huway mahibalo kung unsang orasan. Magbantay baya kay mahikalitan ka, ang panahon niya haduol na. Upang buhay paglayo sa kitaan, sa pagtagpo sa Ginoo Jesus, pagkatahong malanong gisting puti, na magpuyong sa himaya. Ang binibig sa iyang nagpuwasigo, dito sa iyang uloy na siyang sugat, sa ngatan ng kabala, dito sa iyang gihaya. Siyang sugat, sa ngatan ng, dito sa iyang gihaya.